Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Igalaigson ning tagna karon sa kahaponon ako magashare usab sa maayong balita diya sa aging harian og kining abot pasabot sa 2 Corinthians 5 verse 17. All things are become new. Dapat ang naana diha kang Kristo bag-o na og words, no? New words, new friends, new cloth, new building ang ginaadtuan, new books, new character, new vision or dreams, and also ang ikawalo, new lifestyle. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, kung ikaw naa na diya sa Dios, bag-o na ang mga pinulungan kaniadto usog ka mamalikas pan sa diin nga naa na kang Kristo, imo na siyang ginaiwasan. Bag-o na po kag mga higala, mga godly people na sa imong mga friends. Ug bag-o na po ka og sinuotan. Tungod kay naa diha ka sa Ginoo, formal na ang imong mga pagpanuot higala igsoon, dili na adoy-adoy o dili na laway tan-awon sama sa mga babae nga gatupis-tupis ug unsa pa na diha. Bago na pud nga building imong pag-adtuan instead sa tong mga building nga naay mga kidlat-kidlat nga mga suga pan simbahan na ang imong adtuan. Mo na ang ebidensya sa bag-o na nga nausab na o bag-o na nga binuhat. Ug bag-o na pud nga libro imong hilig nga pagabasahon, dili na katong mga pornography unsa pa na diha mga libro nga yutan-on o tawhanon. Bag-o na pud ka og karakter, no? So dili na parehas kaniadto nga wala kay gugma sa imong isig kaingon, wala kay pakigdait, wala kay kalinaw pan nana ka sa atong Ginoo, gibag-o gyud tanan mga kaigsunan. Bag-o na po kag panglantaw sa imong kinabuhi. Kabalo na ka nga mga ambisyon o kabalo na usab ka nga maga panglantaw sa unahan nga alang sa imong kaayuhan, no? O kining gitawag nga bag-o na po kag lifestyle. So ang sa diin nga ikaw puno bisyo kaniadto sa wa pa ka ng alagad sa Ginoo, dapat mawala na, no? Bag-o na imong lifestyle. Imo nang giampingan ang imong lawas tungod kay mo na ang templo sa Dios. Now, tapusan ni gala igsoon atong makita nga aduna gyud kabaguhan kay ang giingon dinhi sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod kini sa bersikulo 11, bisan ang mga kawatan, bisan ang mga masinahon, bisan ang mga palahubog, bisan ang mga nagapamanas-tamason, bisan ang malupigon, sila dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ang uban kaninyo kaniadto sama niana, apan gihinluan na kamo, apan gibalaan na kamo, apan gipamatarong na kamo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa espiritu sa ato ang Dios. You see, antawa nga ang taga Korinto daghan kay mga bisyo dati, dili noon tanan siya apan ang uban kaninyo sama kaniadto. Ang gimension kaganiha sa itaas o kuyaw kay diri kay dili makasulod ang mga tulisan, di kasulod ang mga palahubog, dili kasulod ang mga bayot, diin nagapatuyang sa ilahang kaugalingon, lalaki versus lalaki. Muna mga kaigsunan atong makita dinhi when discussing about kingdom, dili gini sila makasulod tungod kay ang diha sa kingharian walay mga mahugaw, walay mga laway o walay mga kawatan o tulisan nga diin makasulod sa gingharian kay galantik ayo ang gingharian sa tuang Ginoo. Usa nintak na sa hapunon na ako manamilit kaninyo kini si Pastor Armando Montero, magaingon na God bless your heart. Bye-bye.